Hapon makatulong yata karon din sa Mobod Mobod Highway. Padulong na di Pulog. Diri padulong o Usamis. So niya atong nadiskubrihan dinhi nga bag-ong sa man ni pagkaon. Pagkaon. Sa tong duolon. 130. Ay, abot ko sure. Siya ni siya. Siya tawag gani. Isa ko anin. Mana ni? Oh, manang. Udi niya ra na anon ha. Pauli na mo pa. Siya tawag gani. Siya tawag gani siya. Ha? Siya tawag gana. Baba. Ha? Ay, talaba. Talaba de. Amo de gitawag talaba. Lipat ka. So niya dinhi sa Barangay Mobod. So gidagsa din yang gitawag nga talaba. Talaba. Gipang sugba din. Uban ang ngaon. Siyang uban diri busy kay sa pagkaon no. Busy kay sa pagkaon. Nang, yaw ano may aerial. Sihas pagkaon eh. Kinilon. Te kinilon ite? Oh, kinilo dong. Pila kilo? 130. 30. Dala na luto na. Oh, luto na siya. Luto na rin. Ang karte. Dugay na mo dito te? Tulong adlaw kami na siya. Tulong adlaw na. So, tulong adlaw na sila din ay. So gidagsa ni sa mga katawhan din ni. Tungod kay busy kay sila sa gitawag o talaba. Kuan, gahapon alas 5 na may kaman kay dali na nahurot. Karon So katulong adlaw na mo din hiron, no? So hangtod kuno sa paning mahurot sir. libre din ni hangtod di taman karong. Daghan gid ning pangkuha. Labitan. Lagi di ay. Klase ko yung bantay. Abi ko diri ra ni Sokita. Wala man ni sarap kita. Wala lagi no, tingala ako. So gikan ni gapitan. Dapat ni gapitan yung mga talaba ha. Inay-inay na lang. Grabe ka busy din yung garahawan. So mo na ni siya. Gay kog plato, ma. Ma. Jack. Sugba no. Ma. Ay. Judian. Bye bye. Thank you.